Mga kaigsunan, isa sa pinakabati nga mahitabo kung adunay mo limod ka nato. Kana bitawng mugbudhi nga atong suod nga gikasaligan nga higala. Diin sa tanang panahon, sa tanang higayon, sa tanan nato nga kinabuhi, siya ang atong gitugyanan o gisaligan. Hello mga bay, hello mga kaisumpingay. Miyerkules Santo sa Semana Santa. Sa pagbudhi, posible usa ka bana o usa ka asawa o kundi baka miyembro sa pamilya at suod nga higala, kaopisina o kabarkada. Mga igsuon, adunay usa ka pari nga miingon nga ang pagbudhi usa ka labing laksot nga krimen nga mahitabo sa usa ka tawo. That it strikes our deepest self and that we feel alienation and loneliness. However, an experience of betrayal may offer an opportunity to a deeper commitment and trusting relationship with one another, purified and motivated by love. Mga kaigsuonan, ang atong ebanghelyo karon nagahisgot kabahin ni Judas nga nagbudhi kang Jesus. Tungod niini, gikonfronter ni Jesus ang iyang mga disipulo sa pag-ingon, usa ka ninyo maoy magbudhi kanako. Apan si Judas nakahimo pagayon sa pagtubag ug sigurado siya nga dili siya. Mga kaigsunan, Judas here display that he is insincere and hypocritical. Mga kaigsunan, nasayop pa si Kristo sa pagpili kang Judas nga maapil siya or naapil siya isip usa sa mga apostoles ug suod niya nga mga higala. Mga kaigsunan, unsa ka ang mga rason nganong nahimo kini ni Judas kang Jesus? Giingon sa mga komentarista sa Biblia, mga kaigsunan, duha ka mga rason nganong si Judas nakahimo sa pagbudhi kang Jesus. Una, maybe due to avarice or he is motivated by greed. Yang kahakog mga kaigsuonan. Hinungdong pa mo sa ebanghelyo kagahapon, gihugasan ni Maria og mahalon nga pahumot ang tiil ni Jesus sa iyang pagbisita dito silang balay. Ug ipakita ni Maria ang iyang dako kaayo nga pagpasalamat. Unsay sunod? Unsay sunod mga kaigsuonan? Judas protested against that act and he said that it is wasted. Ang perfume, kinahanglan na lang utang-utang ibaligya aron mamahimo kining ihatag sa mga pobre. Mga kaigsuonan, in reality, Judas did not have a concern sa mga pobre. Mga kaigsuonan, ang ikaduhang rason, it is due to his bitter hatred of Christ that Judas is disappointed or disillusioned. Maybe he thinks that Jesus is too slow and not too aggressive to set up his messianic kingdom. Or he wants to use Jesus for his own purposes, and that is to have wealth and honor. Mga kaigsuonan, usahay ingon ani ra ba ang atong mga batasan. We are tempted to use God for our own purposes. Instead, that we must be changed by Him. It is now God who must change. Mga igsuon, ato kuno susiyon ang atong kaugalingon diha sa lamdag sa matuod nga grasya ni Kristo. Mangayo kita sa grasya ug kalig-on pagtuo kaniya ug paglaom diha sa dakong gugma nga dili nato mabuhat ang susama sa nahimo ni Judas ang pagbudhi kaniya. Mga kaigsuonan ko diha ni Kristo, ato kuno pangutan-on ang atong kaugalingon kung unsa nato kasuod si Kristo sa atong kinabuhi. Daghang salamat ug ang Dios manalangin kanatong tanan sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.